kaag daay nasakpan nagtanom guys. Oh. Kuya, sa YouTube ko, i-feature na ko ko iligo. Hi! Tibo na dahil na siya mananom guys. Ano good guys? Oh. Ayaw ka, di ko Pagkaputig na- likod guys. Oh, hi. Oh. Welcome to my garden is Welcome to garden ni Ramoncita. bedsheet. Dugay na magkaito. Uy, wala naman ako mo palit. Nagahan niya kong balik. Ino na siya nga. Buhawasan ako na sa inyo ha. Dako sa bedsheet. Hindi, putos ba? Putos. Kita na ka to. Kita son. Ha? Kita na ka ng kita. Wa. Kani ka ako aman ni. Ang giuli. Ika man sa bay. Gida. Gibit-bit. Okay. Hoy! Wait a minute. Oh! Hoy, ginoko! Bakulit ko! Oko! Dali na mamanta ta! Tumatin mo! Tumatin man ang abot ko! Ayaw ka picturein! Ha? Mamas ko. Pwede maganta? Ayaw ka, pila ba? Mga tanaw, mga forma, enjoy mo ka. Sabot mo na! House ready! Dali, house ready! Ayaw sa kanila na, pero ako itsura. Uy, ako ba sinabong na? Uy, no postings! Eh, video ko na lang yun, raban ibang kayo. Guys. Say hi, oy. Hi. Hi guys! So, kung ganahan mo i-subscribe, so... Subscribe to my channel! Sa- Sobrang subscribers naman. Oh, so... Nanay subscribers siya, duha at least. Ako, giyang mama. Opo kay video. Okay. Go. So, this is... House raid. Best. O, kana siya. Siya. Right, oh, day saging. Mukhang to saging bala ka. Pagka-Christmas na. Kana siya, wa na ko, nanikaw nog notch. What do you want? Say hi. Me. Stay away. This is not a vlog. Even a vlog. Oh, makatakanda ko na meron. Put me back, you turn me over. I'll show your lines down. Stay down. You fart. I did nothing. So, Christmas na. It's Christmas. Hi. Para snacks ko na mo karon. King size na mas dahil sa kung naman ito hindi mo may ko kay ano. Ilan eh, discounted ha, business sale. Nice, you just tell her this. Nice and Jude. Wala ka may mamlan. O gani, rugo na ni tama. Naabot ako guys. O ito lang ka to ninyo. Kay Red. Pero mo lagi mo Wala na partner. Uy, kasi na isa. Kira mo. Wala ako makita sa gilainan. Mo na mo sa usugon. Maigo na sa mabot. Nasa mabot. Yot, asay kwan yot. Butangan na nato. Ibaw-baw ni sa dinunag. Bes, magluto sa kulit na. Hello guys. Hello. Nagluto may kuno isang di kulabot. Deep fry man na. Bawo na siya. Ano mo na lagi mo kaanday? Deep fry na dapat dugangin man Ako di fryer to sa Daghan na, bahay. guys. Doy. Sige mo kay kakuan, sige mo kay kahog, datipid ug mantika dai. Butangan na. Kari di ah. Ujaray ni guman. Ganira. Let me drink For kids, water. Hello. This is Vlog Takeover. Welcome to Uptown, Taguig City, Bohol. Ha? Asa sudlanan ni mo yot? Katong konsa ba? Katong konsa. Ah, shake table ni. Cheese? Ano yung powder? Powder. Joke naman. Ay na, kung tubig na. Bes, na okay nag scholarship sa kwan? Ha? Na okay ra tong ato?
Unsa man? Wa pa man mo reply si Sir Jubar. Huy! Oh. Kaya sa Rizani? Kana o, duro na siya. Duro mo ni Kami kami. Ala, na di sa ka order ang ubi jam. Ano, toko. Kasi nag-agiyaan na sa COVID mo kayo. Pagot man na yung asa na ni sa ha? Busog na ko ba? Boarding house. aga bakit na? Sabi ko ni si Madara. Na kani guys, gaw na una na siya guys. Actually, kaning kuan panghanda nig Pasko pero giunhan na niya. So kung ganahan mo subscribe sa ang channel, pangitaan lang si Celeste Green. Sama na siya. Oh, daghang Celeste Green, ay Celeste Blue, Celeste Red. So ato dyan mas green ha. Na, so mga una guys, oh, napay naluto mao pa ni. Actually kani siya putig likod pero mautog na. Ayaw pa ikuan ba? Vlog man ni. Ayan, wala naliwat sa kanila gardo karangan. Wow. Uy, ginoo ko kasi Subscribe na ka. Very good. Ko lagi mo notify na ako nga bash ni. Nay nga na best. Kasugod na nag-vlog ko sa ani. Nag-subscribe to my Ha! Ha! millionaire ni kanila yan. Ah. Mama put. Katong kuan, katong dito mo sa Lalo ni kay video dahil kung subscribe naman diha sa aw mo ba? Subscribe Ay, kuan na panas father? mo appear naman kuno sa YouTube. Yan na kay commercial. Na mo pa oy. Kung gani mo Oh, nay nagdaog kan oh. Ayaw ko i-appeal ha. Tito, alcohol hindi. dili. Nan alcohol. Patangin na dihag magang. Magang pamasko. Out sila si Guapa Vlogs. Subscribe guys. Ang katong usabaw ni si Jagi kabuhi man ni. Pag-abot na mo, kani siya actually, pag-abot na ako, nananom og dali-dali. Sige ko katawa to. Iniwang makadina. Exercise. Sige po. Nuroy na. Kay nanghipos na guys. Kay Best sa taga. manguli na me. Di nga naman nanay oh. Kana siya. Sila si Guapa Vlogs. Subscribe to my channel. Sagwa. So manguli na meron guys. Yung bana ni Oh, kani nagpahuway sa ni sila kay manguli na meron. I don't care. Okay, let's go na kids. Tana. Manguli na me, igor ami nag house trade nya kaon dayon. Sama na siya. Pauli na mi guys. Okay, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. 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 Bye, guys. Naka-bring house og tanom. Bye-bye.